Philippine National Police PNP Chief Dibulge Senas nangulo sa pag-turnover sa upat ka mga criminal CR sa sitio Magay, Barangay Tangke, Dakbayan sa Talisay karon lang yung hapon. Adunay live report si Fem Marie Dumabo. Fem! Yes, Bob. Usa sa gituyo pagbisita ni Chief PNP Sinas ang Barangay Tangke sa Dakbayan sa Talisay. Kay namduman nga usa ang maong lugar sa gipahingusgan sa pagpuhag sa ginadili nga drugas at tulad nga siya pa ang PRO7 Director. Doon sa paglusan sa mga programa, pagtabang sa mga mulupyo, pag-auha sa kakubos ug usab sa kalimpyo. Ang kakulang sa pansayan sa lugar ang usa sa nagpakita sa grabing kalisod sa komunidad. Hinungdan nga dinhi sa sitio Magay sa Barangay Tangke. Kining upat ka mga CR ang gipatukod ug formal nga gi-turnover. Mismo ni Chief PNP Sinas ug Talisay City Mayor Samsam Gulyas. Nahimutang kini dinhi sa baybayon. Giangkon sa purok leader Teresita Luque nga kaniadtong kining baybayon ang nahimong entry ug exit point sa mga illegal nga kalihukan, ilabi na sa illegal drug trade. Yang gilagway nga sa mga programa sa pulis ug gobyerno batok sa ginadiling drugas. Dili na sila magpangulba pa sa ilang kinabuhi. Sa akong experience, ma'am, mahadlok mi para sa among pamilya, labi na sa akong mga anak. Kay inigawas nimo, makita man gyud nimo. Unya, naapoy ka ng ang uban atong panahona nga namaligya to sila. Matod ni Sinas nga maong mga pansaya nagsimbolo sa kalimpyo o kalambuan sa mga lugar gikan sa kaniadto gubot kayo tungod sa illegal nga drugas. Makita usab ang pipila sa mga mulupyo sa mga barangay Tangke nga nagbitbit og placards pagpasalamat sa ilang kalambuan. Na dili sila mamatigdan, tapos sila di ay ang namaligyan. So punta na, dili na nato ito buhaton. CR, ipadayo nato ito, no? Para mas guwapo, mas tataing ato, para maglimpyo at dili punta magkasakit. Ipaabot ni Presidente na sugod sa una hangtod karon na yung ang diferensya sa syudad sa Talisay. Samtang nangulo usab si Sinas sa inaugurasyon og turnover sa bagong edipisyo sa Danau City Police Station ganihang buntag. Mubalor ang bagong police station og 80 milyones pesos nga gigastuhan gikan sa panudlanan sa Danau City government. Sa laing bahin, Bob, pagduaw ni Chief PNP Sinas ngadto sa Danau City ang gitugan nga muhangyo siya ngadto kang Cebu Governor Gwen Garcia kalabot sa kahimtang sa duha ka buhatan sa CIDG7 ug sa HPG7. Kay ang maong mga duha ka buhatan na mamiligro nga papahawaon ang luna nga ilang gitindugan ng iya sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo. Bob. Daghang salamat, Fem Marie Dumabo, sa imong live report.